Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Mitugan na sila, Nay. Sa pagkakaroon, wa pa. Pero wa sila laing kapaingan, kundili ang pagtugan. Pero si Servando de Dios, malambigit ini sa gusto niya sa dili. Tungkol kay nahibawan nga ang iyang mga sakyanan nagigamit sa mga kidnappers o iyang property ang apartments na gidadaan kanila. Ang gwardya sa maong dapit mismo nag-ingon nga kining mga tawhana magsud gawas lang diha sa apartments ubo sa pagtugot sa tagiya. Animal. Pero sa gihapon, Paulo, kinahanglang ibutang sa hustong pamaagi ang investigasyon. Maong buhaton ka na namo. Ug dungan niya na maong pag-claim sa tinuod nga tagiya sa iyang mga properties. Kung si Servando de Dios ang tag-iyan niya itong dapit na gidadaan kagmiyan, sa ato pa, imo ka itong dapita. Noy, husto ka. Mauna kini ang panahon, aron bawion mo na ang alang nimo. Kinahanglan magdali kita. Utukan si Servando de Dios. Nakabantay na siya. Maong kinahanglang daliun ta sa dili pa kita maunhan sa mga kwarta mo. Sigurado kang way nahitabo nimo. Wala gitay. Si nang asasenay noon, wa pa magamatahang tutron. Nabunal mong ang iyang o. Ambot nga no.
kinsa ang nagbunal niya? O unsa pa? Siya lagi makasultis tinuod, tay. Oh, salamat. Tay, si Sir Servando ba? Nabalaka ko. Okay ra siya. Niakaroon siya diri sa bilya. Pero mubalik na yun siya diha aron magsusi nimo. Mukuyog manggani unta ko. Ayaw na lang, tay. May sugot man ang akong gitrabahoan nga mo live without pay ko. Sa nahitabo, natural tugtan gyud ko nila. Ako na lang mo pauli diha. Siguroon ko lang una ang kahimtang ni nang Azucena. Oh, Cardo. Ay mao kong duwas na smiyan. O di na angay mabalaga pa sa Martin. Pero di kinahanglan ko siyang muuban nato. Murag dili pa ta makabalik din hangtod dili ko maplan sa nasaba ang tanan, Cardo. Kinahanglan ni mawas akong daan kanang anak ni Paulino. Animal, wag yun magpakita. Si Azucena nakaingon niya na. Hayan gibaura niya. Dako ang pagtuo ko nga si Azucena nagpadako niya. Laro Martin. Unsa? Cardo. Wa ko'y kinahanglan kang Martin nga lain. Buhaton ko lang siyang investment aron makuha ko ang akong gusto. Si Mayan, sayon kayong pagkuha kang mayan ko niya nato si Martin, di ba? Nahibaw ka na kanako kung mo trabaho, Cardo. Kana si Martin, wa na mahibaw sa ito mga trabaho, di ba? Pero kinahanglan maako si Mayan. Karoon nga wa na ko'y pamilya. Masamot ka makinahanglan ko niya. Sige na. At wanas, Martin. Sa pamilya, bigamiro sa telepono, kaya nahuwa kang biyan. Niya ana na isa sa bilya. Naggamit sa telepono. Sa ito pa nanawag na siya siyang anak. Sige, tawa. Malmar ka na kita. Unsa, sir? Manglarga na ta? Oo. Napag-iainan ko ikaw ngay pakuha ko kang Cardo. Kuan, sir. Nagkasulti namin si Mayan. Anhin na lamang kuno kung maghuwat niya din kay mo pauli naman siya. Kuhaon ta siya mauna. Ha? Tana. Andam na si Cardo. Sige, muuli ko ka, sir. Kuhaon ko akong bag. Nakaimpake naman ko. Sige, pagdali. Cardo, pag-una rito sa motorboat. Oh, di ba giignan tanaman ka nga andamang motorboat? Ano may suod ka ba din sa kong kwarto, ha, Cardo? Interesado ka ng kwartang gisod ko sa bag, ha? Ganong gisod ka din? Dito kas motorboat! Mayabot. Ha? O sa miyabot? Kinsa? Sakyan na sa Coast Guard. May miyabot ka sa kiran sa Coast Guard? Ha? Asa? Meron ko soldado pantalan. Naatuol sa atong pantalan. Analgamista, akong tanawang sumintana ga-atbang sa pantalan ko din Oh, mga armado sila.
Hayan mga pulis o mga ahente sa NBI. Tara, Cardo. Tara, dali. Sakay na sa motorbot. Unya na si Martin. Balikon mo siya. Pero kinahanglan magkasabata sa di pa sila magkasudin sa Villa. Dali. Kinit. Magkuha ko sa mga armas sa kusog. Kana sundaran sa mga bala. Dara. Okay. Kini armas. Hosto na rin. Dala! Gago! Ayaw na magsigapa! Ako'y muda ng pag! Anibal, may katol doon ang imong kamot sa kwarta na, ha? Swerte ka pa, Cardo! Kinahanglan ko pa ikaw. Sige na! Dala! Pagdali! Ayaw pagpasamot sa mong ha? Isunas ako! Dali! Mga hungog, nagtuo silang sayo na ko nilang masikop. Sige, pakuski ba? Ifo lang ito'y kuskon, Cardo. Kusog ang sakyanan sa Coast Guard. Pagituyo kong espesyal kining makina sa kong motor bangka. Aron dili magkapas, sinisan kinsang mugugod. Kung mugugod man sila, mag-practice ko na sa mga kong abilidad sa magpunting. Gituyo kong dakin akong long-range rifle ko. Aron bisang tuwa sa sarayo, maabot sila sa kong mga bala. Unsay poot ipasapot din Martin. Jess? Imo mga kauban ni mga taong armado? Oh, mga ahente sa NBI. Niyami aron pag-aristo kang Sir Servando. Pero nakasibat na siya. Pero nagpaabot siya nako. Pakuyogon ko niya sa syudad aron adtuon si Mayan. Gibiyaan ka. Nagkamatikod tingaling nangabot mi. Nagpasabot lang nga sadan siya. Sadan? Nadali mi, Martin. Kinahanglan magkaabot dahil mi sa syudad. Kung gusto ka, sakay na lang namo. Basig maapsan na to ang ilagisakyan. Dili mo kapas. Kusog kayong iyang sakyanan. Pero mukuyog ko ninyo. At tuon ko ng akong anak. Simian, ina nga dili magsaya-saya. Wa na namo maabto si Servando. Nagulo pa ingon sa syudad. May sabay pa. Diya may karoon sa ospital. Diya sab si Special Agent Flores. Okay. Moderitso na mi diha. Ina Simian, kuyog sa tatay niya. Kuyog namo. Siguro kang makatultol ka na din, Oh, Jess. May parinti ko din,
Anak ko mag-abtanan kung maanay ko. Pasensya na lang. Di ta ka maikahatod silang miyan. Dagan pa ko gatimanon. Okay lang, Jess. Manawag ra ko ni Mia. Magpakuha ko niya. Aron makatultol ko sa iyang gipuyan. May telepono man sa akong katong akong giingon nga akong abtanan. Sige Martin. Kita lang yata sa mga adlaw kung masulba na kinitran. Cardo! Marin, may alwa ka. Oh, ipasakay ko nila ni Jess. Kuyog siya sa mga NBI. May diretso ko din Namasin kong niya ka. Oh, si Sir Servando. Martin! Si Sir Servando? Oh, ang sakat. Ano mo nagkabag nagkurat yung kita na ko? Kuan, misakay ko sa sakinan sa mga tao nangita nimo. Mao ba? Maahin Nangita sila nimo, sir. Tuwa sila karon sa inyo. Oh, ayaw ka malaga. Muadto ko. Araw makikita nila. O sa ba, nahibaw na ba sa biya? Iniya ka? Wa pa, sir. Pero yun, tawag ko sa sel. Pagkuha ka ba rin Oo, sir. Aron makatultol ko kain siya magpuyo. Sige, manawag ko. Pero ba na si Cardo? Pagtawag mong taxi, dili makaniya akong driver. Ikarga rin niyo palihog ng duha kasako nga daanan mo. Sige na, Martin. Igo sa makontak na ko si Mayan. Oo, sir. Oh, imong cellphone, oh? Excuse ha, kadit lang. Akong tabagon. Uy, Diyos bay. Muskrito, oh. gago. Natural, dili tanang tawag kinahanglan nga may bawa na to. Usa ka, oy. Hello, Mayan. Sir Servando, kumusta ka? Well, okay ra. Niyan ako sa syudad. Mao pala pagabot ko. Ikaw, kumusta? Di ako sa ospital, sir. Kuan. Gibantayan ko sinang Lucena. Naangin siya tungod na ako, sir. Asa sa ospital ah? Tuwa na, sir. Gikarga na namo ni Cardo sa taxi. Nakontak ni mo si Mian, sir? Oh, Martin. Pakawatuin ka na din Padungong to siya. Nagkatulto siya din, di ba? Kasagaran mauni ang tambayanan ninyo ni Cardo. Oo, sir. Bueno, huwanta si Mian din Mapaurin ako. Sa perpetual sokor tanong. Kuhaon ko si Mayan, Cardo. Nagpaabot ka niya sa tatay niya. Dili ba?
Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.